Uy, nga naman yung naaman ni diri. Unsa kaya ni? Ako sa nangipusan. Ani ah? Ubay-ubay pod. Apan, kinsa mo nagpadalaan eh? Ako ni susihon na niya. Wa po ta kabalo kung sa sulod ani. Sa kay motibo niya nung anong nagpadala man siya ngingani. Akong pangutan to akong kaila basig siya ay hinungdan aning padala. Wa kabalo unsa pisulod. May bala na ko niya. Kuha ta katel be ani ah. Pero dili man ni ako agot magbot-bot og abri.